Gianunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte na dili niya suspendihon ang operasyon sa isabong maski kamulo pa kini sa investigasyon sa pagkawala sa kapin kung kulang 30 kasabongero karong buwan sa Abril. Sa nahimong pakigpulong sa Pangulo sa usa ka meeting sa Region 7, kauban ang mga lokal nga opisyal sa Central Visayas, misulti kini nga ipahunong niya lamang ang isabong kung mapamatudan nga dagang Pilipino na ang naadik sa naasoy nga sugal. Tignan ka, sabi ko. Pag-aral muna natin. Then, kung totoo yan, hintuin ko yan. Kini human makaabot sa presidente ang mga reports nga posibleng addiction problem sa mga Pilipino ang pipila sa mga niini kay may tungod sa mga estudyante o asawa nga nabaon sa nagkong utang. Marami daw mga Pilipino nga maubusan ng iprinda yung bahay, mga estudyante nagsali na. Kasi, ayan pero kung totoo yan, before I go, parahin ko. Samtang, magpabilin ang desisyon sa presidente nga ipadayon ang operasyon sa isabong tungod sa 640 million pesos government earnings nga gihatag ni kada buwan na magamit sa pagbangon sa ekonomiya sa nasod. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud! Matod sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naasa moabot 7,000 ka individual na ang apektado sa pagalboroto sa Bulkang Taal. Mukwenta nga moabot sa 2,000 ka pamilya sa 18 ka barangay sa probinsya sa Batangas. Mingon sa press briefing si Acting Presidential Spokesperson and Communications Secretary Martin Andanar nga miadtong Marso 30, gibahinan kini ang mga lakang sa gobyerno kauban ng mga nasangpit nga ahensya para matagad ang pwedeng hagupit sa Taal Volcano. In the report, the Department of Science and Technology Undersecretary Renato Solidum ang kanilang naging aksyon tulad ng pagtaas sa Alert Level 3 noong Sabado, March 26, 2022 at ang paglikas ng mga residente sa high-risk barangays. Ang Department of Trade and Industry o Department of Labor and Employment na pod ang makatag sa trabaho o assistance sa mga empleyado o apektadong micro, small and medium enterprises o MSMEs. Iniulat naman ni Office of Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Alejandro at Department of Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista ang naging pagtugon ng kanilang mga ahensya para matulungan ang mga residenteng naapektuhan ng Taal Volcano eruption. Habang iniulat naman ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez ang assistance na kanilang ibinigay sa mga affected MSMEs, samantalang si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III ay nagsabing magbibigay ng trabaho ng 10 araw as immediate response sa mga apektadong residente. Dugang paniini na ay nakaandam nga 1,000 temporary shelters nga pwedeng mapuyan sa displaced families. Samtang, gisuspindi pod sa Department of Education ang klase sa 19 ka eskwelahan sa Permanent Danger Zone sa Batangas. Kasamtang gibanabana nga 1 million pesos nga financial assistance na ang nahatag sa mga apektadong residente. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud! 8 ka miyembro sa komunistang grupong Abu Sayyaf ang misurrender sa mga otoridad sa Sulu sa kamulong nga padayon nga operasyon sa mga sundalo sa probinsya. Ang pulong ni Major General Ignatius Patrimonio. Ang 8 ka miyembro kay misurrender niadtong Huwebes sa Municipal Hall sa lungsod sa Talipao, Sulu. 5 sa mga misurrender kay lakip si ASJ Sub-Leader Edang Susukan. Samtang tulupod kay sa ilalom sa leader nga si Radulian Sahiron, ang pinakaidarang bandit leader sa Sulu. Gi-turnover nini ang mga unom ka Garand rifles o M16 rifle. Pulong sa usa ka surrendering nga si Abu Tuba, nagdesisyon silang musurrender tungod sa gutom o kalisod sa kinabuhi sa bukid. Samtang, nanawagan pod si Major General Patrimonio sa mga pamilya nga nabiling Abu Sayyaf members nga kumbensyon nila kining mobalik sa gobyerno, manginabuhi normal o pahimusla ng mga programa sa gobyerno sama sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud!